Straight to the point. Now, atong balikan, mahigalan itong mga isgutanan karong buntaga. Di pa tamo adto sa mga local news. Kinibitaong ato mga higalang credibility gyud sa pagbalita, labi na sa mga figures ato ginang ayohon, no? Muna kami diri sa DYHP klarohon tagud na. Bisag ganing mangayo tag hinabang sa mga tao, transparent gyud, no? O pila ito nadawat, pila atong i-turnover ana, kay aron masayod ang tanan. Transparency importante kayo, kay importante man pag-build up nato credibility kisa pa may mutuo nato og dili ta credible. So ang mga tao sa tibuok Pilipinas nga naminaw sa akong program o sa tibuok kalibutan kutob sa maabot sa atong Sibya via internet ni salig/DYHP kay klaro man ni atong balita dinhi, no? Ipa-double check ko pag yun na kung unsa man na dili legit yun na, dili na siya kuan, dili na siya hinimo-himo nga balita, kay di lang ta mo sunod anang hinimo-himo, labi na maghisgotag mga figures. Karon kini ni ang ato ni tagag pagtagad mga higala kay si Brigadier General Jean Fajardo. In fairness sa uban po mga media outlets, ilang gibalita na, in fairness po nila, kay ikuot po sila sa pulis, no? Sumo ka na nga may buntag sa ato mga kapulisan nga naminaw karon. Kamo po din ha, ayaw ha po din yung credibility. Isig build up ta credibility gyud ani. Kami sa DYHP maning kamot ng ko, dili mi mo sunod, ganun bitaw man na post lang hala post na, alabi sa unsa lang diha nga kuan, basta mag-engage, dili ko na. Ang ato sure ball gani. Kini atong mga staff dire, clerics gina, no? Mga professional gini mo da og posting. Ipaklaro ko gina kay lisod man. So atong i-double check. Nya kamo po sa PNP, iklaro po na ninyo diha napita kay usahay maingon na ba si Marvel mga kagalaan nga ang nakadaghan ning krimen kini mong media, ang social media asa ning media nga mao ko ni nagkapa magbutang-butang og posting din ha. Ang tubag dili na mao. Amo nang giklaro lang unsay nakita nato ug unsa pud mga higalay klaro gyud. No? Unahon na ko ang figure ha. Sili pa kumadto ni Brigadier General, adi pa kumadto ni General Romel Marbel. Ano sa ta ni Jean Fajardo? Si Jean Fajardo, Brigadier General, niingon siya nga kadto kunong rally ni Presidente, para kang Presidente Rodrigo Duterte ni adtong March 28. Birthday man to. Daghan kay tao nagrally. Lain-lain mga higala. Dito sa katawhan sa tibok kalibutan, mabitaw ko gingon, ang birthday ni Duterte polte ka simple ra kayo. Kita bitaw mo kung gipakuan niya, naghuyop-huyop lang murag cupcake lang mga higala nga gihuyop-huyop. Dunay kandila. Nakaron tibok kalibutan na hinuoy na aware, tibok kalibutan na hinuoy ni celebrate ini iyang birthday, lain-lain lang. Hasta gani mga higalang kuan, ala, ang uban dagkot-dagkot og kandila, ang uban mga higala bisag trabahoan, magsulot og green, yun na ba? So karon ang rally pulti naghana sa Davao lang daan. Ang estimate lang daan sa Davao mga 150,000 ka mga tao kapin. Mo estimate nila. Dito man si Senator Bato de la Rosa day. PNP chief man sana sa una. Asli mag-estimate sa audience, labing minus 150,000 to yung nangapil. Karon ang official statement mahigala sa PNP ingon sila nga dunay, in fact dunay may report gani mato pa sa report. Around 60,000 Pinoys joined in 200 rallies nationwide for Duterte's party. Straight to the point. Sa Binisaya pa, mga 60,000 kuno ka mga Pinoy ang niapil sa 200 ka mga rally nationwide alang sa party ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kini mo pamahayag ni Jean Fajardo. Niya, imatod pa niya ni Jean Fajardo. Ang binigay sa ating datos ay nasa 60,000 nationwide. Mga around 240 to be exact yung iba't ibang rallies na namonitor natin. But as to the estimated number of nag-participate ay mahigit 60,000. Okay. So 240,000 rallies kuno matod niya. Ibutan ta lang 200. So kanang 60,000 people divided by 200 ay pila man be? Pila. Ikaw rem. Ay sito hibaw ko may kagmat kay mas kumuguga. Dili kinahanglan niya engineer ka oy, ha? Tanawa. Kwintada day, ha? Para ang mga naminaw to kwintada mo diha, ha?
Ako lang gituyo ka be. Kamoy ko yung tada be. 60,000 divided by 200. Be, pila? 300. Simple kayo. Kini sa mga kinahanglan o basic math kini. O sa mga pinaka-basic math. Basic arithmetic. Santo pa, kini ginang 240 rallies. Ibutan talag 200 rallies lang. O 60,000 ka mga tao nga ni apel. Santo pa, katong rally 300 ka mga tao da itong matag-rally. Katong, kuha na. Ang Davao landaan, may gila dito 60,000. Oy, patinaghan na. No? Wata magkadimao sa itong ihap ni Brigadier General Jane Fajardo, ma'am. Lalim ka na mahigala og simple arithmetic naman eh. Basic arithmetic. Dili kinahanglan sa manang arithmetic. Sa mo na sa kuan, sa elementary nga math ba? Ayaw, high school na ka, ito naman itong sugod ng algebra, algebra, ito geometry, trigonometry, dito naman to, calculus, higher na to, kanang calculus, medyo mo labad-labad namang o ni mo na. Mga calculus, statistics, yung mga subjects na medyo labad-labad, ulo ni mo, pero kanang arithmetic, simple kayo eh. Basic arithmetic. Unsa man nga basic arithmetic? Addition. Ako na papaminitudlo na ko anang mga basic arithmetic. Wa kinahanglan extra. Elementary ko, ako na mapapamay mo ko na unsa man ang kuan pa, addition. Addition nga idugang nimo na, no? Unya ang subtraction imong i-minus ana, imong ibanan. Unya multiplication imong kuan multiply ana. Unya division po bahin-bahinon nimo ana. So kani division man Be, 60,000 kuno ang ni-appeal. Divided by 200. 200 lang kay ingon man sa nga $200. To be exact kuno 240. Sa to pa mugawas ka na nga tag 300 kabuok. Sa to pa 300 kabuok nagrally sa Cebu, 300 tong sa Butuan, 300 kini sa Davao di ini madag 300 oy. Basic arithmetic ra kana. Talawa ko na Davao be. Yaman to Davao ko no names be. Sige ko na be. Aman tong pictures Davao. Kana Rojas, kuan man day Rojas Avenue. Dito sa Davao City tinaghana oy. Asa man to kini? Napabayla yung angle ano niya? Di sa ka makatuo nga 300 na punay ka mga tao oy. Kana makaingon tagi unsa man pag-ihap nimo na Brigadier General Jane Fajardo. With due respect sa itong mga pulis nga naminaw ron. I know daghan man mga pulis nga naminaw na to. With due respect ninyo sir o ma'am ha. Wa ko'y komentaryo ninyo kay ibaw man ko ang mga pulis gani mahigala naman ko yung mga istorya bida Duterte sila oy. Ang ilang lang mga labaw medyo di lang sa mo sungasong kay ilang mga labaw mga kuan god. So follow man sa higala chain of command man. Pero daghan mga pulis nga og mga military daghan ngayon sa bida luoy min Duterte oy. Inuray lang, Pero kini si Jane Fajardo, Brigadier General, may buntag ni mo da Brigadier General Jane Fajardo. Kini pagkaihapa, ma'am, maikog sa tao, mura man, kanabang ako bangutan na, is it not an insult to people's intelligence? Kanabang bangutan lang ko, is it not an insult to people's intelligence? Dili ba ka na insulto sa kahibalo, sa tao? Ang paitan na ron, tingali, patuuhon ng mga tao nga, 60,000 ragyon, no? Nya, $200. Pwede siguro nga kon. Pwede po ka mo katawa na nakatuo ba mga tao pero di man mga bugo po mga tao. Ay mo naman inyong underestimate. Ako mga higala des tong programas di HP giklaro ko gid na nga kini practical gid ko komentaryo niya. Real talk gid kay di man ko gusto kanang akong ipuyok-puyok kamay kay kibaw man kong kamong naminaw diha do na mo'y analysis pong kaugalingon. Ako mong Huna-huna naging kudaan nga, kamo dahil naminaw mga bright sa mo eh. Mo ka na nga, Jane Fajardo, kini atong mga Pilipino taon, mga bright di sila, oy. Basic arithmetic ka na. Basic arithmetic ra, Kana na ang kay, kini butuan man niyo. Kini sa butuan me. Na picture ko pakita butuan. 300 ni day. Kini sa butuan? Ano? Di madah. Mo nagigon DMD oy. Di madah. Unya, kusog kayo mong manakop og fake news. Kusog kayo mo reklamo nga fake news mo ni mo na. Ya kanang imong gisulti nga 60,000. Ikaw mo'y nagpasiugda, di ba ikaw mo'y ang kamutan na ko. Dili ba na pasiugda na hinuon nga wa ka mohatag og accurate anang kalakiha nga data?
No, kini mga pangutana ba lang, no? Brigadier General Jean Fajardo, ma'am. Kay tanawa o kini mga tawhana, Cotabato, asa man tong uban ang Ginsandong sa Mindanao palandaan, ha? Aman na to haman tong Ginsan. Wa pay labot tong dito sa gawas sa nasod, ha? Wa pay labot. Ug imo ming patuhon nga 60,000 rana sa 200 ka mga rallies nga inyong na monitor sa 60,000 ang apil sa tupa 60,000 divided by 200 mo gawas nga tag 300 ra ang matag rally. Medyo alanganin tanang kalakiha, ma'am, oy. Ha? Ang pait anak mismo ang dili mo tuo mga tao ba ang problema nandako asay mong anak di mo tuo nimo. Ingon, mami man yun kay general ko ha? Ingon, mami, ingon ako mga classmates ba, mami, taka lang ko nung kag-ihap me. Kani asa man ni Tandag. Tandag City, Surigao del Sur. Astang Surigao, nagralisad. Butuan, Jinsan, apay labot tong Cebu, ha? Ang Davao pinakadaghan, Kunyag imong ingnon nga 60,000 ra, Davao ray mo angkon anak nga 120 na 150 tong estimate ni Bato day. Kasi Bato magod may gala general as PNP sa una, sila may estimate ana. Okay dili tutuan sa Bato kay ang official nga mo hatag anig statement ang PNP man. Pero ayuha sa ninyo, ma'am, nga karabang maklaro-klaro basad ba kay lisod ba po kayo ng kalakiha mga tao, mingon mga tao. Adi na lang ta mo tuo ni mo General Fajardo, mo tan-aw na lang sa video. Kay parihan na na mahigala ba kay ikaw journalist, ikaw rem apil man seleksyon sa journalism. Ug dunay moingon nakas building, moingon nag-uwan sa gawas. Ang usa moingon wa mag-uwan sa gawas. Unsa may buhaton nimo as journalist? Ha? Ikaw na ka sa building. Ang giingnan ka ni Boyke nga nag-uwan sa gawas. Nya moingon pus may wa mag-uwan sa gawas. Ikaw as journalist, unsa may buhaton nimo? Ablihing bintana tanawas imong kaugalingon. Og tinuod ba nag-uwan wa? Wala klaro. Straight to the point. Mo na maingon Jean Fajardo. 60,000 ra ka mga tao. Wa gaba. Brigadier General Jean Fajardo 60,000. Maingon po mahigala ang mga produkte. Habay 60,000 kadaghan na 250 na mga nito na sa Davao. Ang mga tao mo tanaw na dayon sa video. Kita lang mo tanaw sa kagalingon. Pag tanaw nga na makat. Madaot ang inyong credibility, anak. Mo nang gingon nako, di na lang ta mag-atikay god. Di ta mag-atikay unsay na Iklaro na lang gyud na diha. Kalisod man kay mag-atikay pa ta. Namo karon ang crime rate pod sa nasod. Paggawa ni Duterte mahigala na malik naman ning mga drug addicts, sindaghan naman tinawag ko sa mga sa masa bitaw. Namalik na sir sa unta man nga naman ning kuan na sir. Namalik na. Unya pagpamalik ro ni taas ang krimen. Miingon Boss Marvel, yung taas ang krimen na kamong ini kamo man taga media. Kay inyong report mo inyo magipataas. Hasta kuno mahigalang social media. Talawar ko asa man tong kang Marvel pamahayag be names asa man to be. Asa man to be ato sang basahon. Kini isa PNP to media. Ensure accurate balance crime reporting. Sabi na saya pa, siguro agayod ang accurate. So to pa kanang say accurate sa Bisaya day. Insakto, no? Di na magay ko makakuan ng hinuon sa pagbisaya ining kalakiha. Siguro ang insakto o balancing at crime reporting. So, amo siguro ang sakto. Paghatag ninyong figure, ang mga tao di naman mo tuo. Mingon si Marvel, niubos na ang crime rate. Matod pang Marvel, pila ka percent? Niubos. Maguna-una man tao. Niubos. Wala ba may klaro inyong figure? Muna importante nga, ampingan lagi na itong credibility. Amo na akong ingon sa DYHP dire. Sagdi na lang ang uban nga mga media on sa ilang style, with due respect nila. Basta kita sa DYHP mo barog yun ta. Kaya na may uban yung halabis, kung saan na lang anak-anak, dili na lang ta magkuhan nila. Ila po na. Social media, napa iban nga mga media, mapa ilang kuhan. Sige lang, basta mo stantag ato. Kay ang ato ba mga kaigsunan, kita rabay gisandigan nung panahon na day. Tinuray daghay ni chat nako. Sir, salamat sa DYHP kay ugnay mga balita bay anak rabay may mo
confirm ninyo kung tinuod magdi ba. Kay wala naman sa mo salig sa uban. Di mo na ko gingon, sige lang, salig lang hapon mo kay kanang kong uban, with due respect, nag-quote naman po na sila. Nag-quote na po na sila. Pero kami sa DOHP, klaro ko gina. Inig-quote, klaro hunta na gina. Og asa ta mo quote? Di man ta obligado nga mo quote kung kinsa. Mutan-aw tas tong kaugalingon kung naklaro ba na. Mo na kong ingon, og dunay mo ingon ni mo nag-uwan sa gawas. Duha ang niingon, ang usa miingon, nag-uwan sa gawas. Ang usa niingon, why uwan sa gawas? Unsa man nimo? Mukalawat ng kadayon? Hala, tanawa, ablihi mo bintana, tanawa dito kung tinuod ba nag-uwan o ba? Muna klaro. So, si Marvel, nadaot naman yung credibility ng kalakiha kay di man yung ayuhon sa good lagi. Pero doon na pa, pwede pa ka mag-usab sa imong kagalingon, Bel. Marvel. Pwede pa, no? Establish imong credibility ba? Mabawi pa man na. So, nga ko lang ba nga kananaang mga tao, mingon niya ni Iwana, ni ubos ng crime rate. Nya, lahi may na-experience mga tao. So, muna kong ingon, sa sunod gani doon ay rally sa Kaduterte, nga rally, iklaro pilagi figure, isulti lang yun figure. Aron, credible mo ba? O niya, katupong panalitan og sa crime rate po, iklaro lang po, kay di man na to, mainsulto ang intelligence sa tao. Ayaw. Kay kanalandaan mahiga lang, kuan, kaning sulti ng Gen Fajardo daan, paminaw ko mismo tingali, mismo ang anak ni ining Brigadier General Fajardo, hasta yung mga helper maingon, ma'am, medyo dili may tingali na imong gisulti, ma'am ay. Ang pait ana, hasta imong helper, hasta imong anak, hasta imong apo, o doon na kay apo, di mo tuon nimo. Medyo lain na ginatawa sa imong panimalay mismo daan. Or si kinipos General Fajardo, hunahuna na po na bida. Talawag na akong General Fajardo, hunahuna sa isugot, masugod malakanyang ko. Kung sa gusto kaya isulti na rin ba, bida, sa ota ba may gidikta dito nga kanilang figura ang ipagawas. Pero nga to ba nga, iba-iba na po ninyo, doon na mingon niya, pagamiyalan na diha. Ibo susultian nga sir, di lang siguro pag-palibad ito gamay sir, kay kanini ang mainsulto po ng mga tao sa ilang kuha. Nga mga tao na arabay, kinuuso na bang video ron. Uso na po ang kanang kuha niya, ato man ang ma-check man nato na kung kana siya edited ba di ba. Kini amos DOHP, klaro man gina. Ako di man ko mo pa post anang edited. Ayaw lang ha, ato i-double check lang og unsa ba. Kanang klaro na gyud mo ni ato i-post. So mga tao kasabot sila, So well hinoon kini si Brigadier General Gen Fajardo gisugo ra po ni hinoon. Pero kung suguon gani ka sa sunod, imo la inon nga sir kanang ato lang patas-tasan gamay sir, buhan ka na bang dili ba kay klaro ba? Kay balikon ko simple arithmetic ra kana. Simple arithmetic, no? Dili kinahanglan og moadto kag algebra, di kinahanglan makamao ka geometry, trigonometry, calculus. Oy, simple arithmetic imo na mabaw-an unya. Lisod man kayo na nga mag-atik-atikay patang kalakiha. Mo nagingon bida. Og sa kon pa pagkasulti na ilara na lang imong lolo. Ayaw pag apila ang mga Pilipino,